Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ilabi na kaninyong tanan nga nagsuporta og padayon nga nagtan-aw dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Mga kasyargao, kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo. Alang na kanatong katawhang Pilipino, maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab mga kasyargao sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro, Pilar, Maradyaw na buntag mga kasyargao, Maradyaw na buntag didon sa Indio. Salamat po, good morning, maayong buntag, good morning, Maradyaw na buntag mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Dinagat Island, uban sa mga kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Salamat po. Good morning maayong buntag. Good morning usab sa atong mga viewers karon nga padayon ang inyong suporta. Ilabi na sa atong commenters, mga reactors. Salamat po. Good morning Kuya G og sa tanang Siargao no, ilabi na sa tanang taga Barangay Sayak, Maradyaw na buntag sa ato tanan. Amping ang tanan, God bless. Gikan na ka Ma'am Jacqueline Gonzales Pobe. Salamat ma'am, good morning. Good morning Kuya G and to all Surigao noon. Keep safe sa tanan. Watching from Lancaster, Philippines. Gikan na ka Sir Jake Bulido. Salamat sir. Good morning Kuya G, good morning Siargao, gikan na kang Ma'am Samantha Gracela Argota. Salamat ma'am, good morning, maayong buntag kanimo din ha. Paki-greet ni Lawrence Jeff, Kuya G, og happy birthday, thanks, gikan na ka Bernie Inson. Salamat, good morning. Good morning Kuya G, good morning usab sa Borja family, gikan na ka Ma'am Tiffany Borja. Dirta maglangan mga kasyargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon, pinaagi na ni Benison Estareha sa DOST Pag-asa kung unsa bay mga masinati nato nga pag-ulan o aduna bay mga low pressure area nga atong lauman mga kasyargao. Benison Estareha, good morning kanimo dinha. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha. Mamaya na po magaganap yung tinatawag natin na total lunar eclipse. Magsisimula yung partial eclipse mamayang 5:44 PM oras sa Pilipinas, habang yung greatest eclipse naman ay magaganap mula 7:11 PM hanggang 7:25 PM. Or ito yung time kung saan yung shadow ng Earth ay completely natatakpan ang buwan. Mapapanood po ang live viewing sa aming Facebook page na DOST_Pag-asa at sa ating YouTube channel na DOST-Pag-asa Weather Report. Para naman sa mga images at mga kuha ninyo, gamitin lamang yung hashtag TLE2021 and hashtag Total Lunar Eclipse 2021. Para naman sa mga nagtatanong kung makikita ba natin o masasaksihan yung lunar eclipse mamayang gabi, unfortunately, for some areas, lalo na sa may Visayas and Mindanao, patuloy pa rin po ang cloudy skies at maulang panahon ngayong araw dahil sa Intertropical Convergence Zone. Meron namang mga localized thunderstorms in certain areas of Luzon dahil yan sa easterlies o yung hangin galing sa Pacific Ocean. So may kainitan naman ang panahon. Meron tayong low pressure area po na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. And as of 3 in the morning ay nasa 825 kilometers ito sa silangan ng Mindanao. Mababa yung tsansa na ito ay maging isang bagyo at posibleng malusaw within the next 24 hours. Para naman sa ating mga kababayan sa Visayas and Mindanao, asahan ang makulimlim na panahon ngayong araw, epekto ng Intertropical Convergence Zone. Asahan din po yung mga light to moderate rains. As early as now, ngayong umaga, meron na tayong mga pag-ulan sa Western and Central Visayas, gayon din sa malaking bahagi ng Caraga and Northern Mindanao. The rest of Mindanao and even dito sa may Leyte and Southern Leyte, meron din mga pag-ulan na magtatagal po
ng hanggang mamayang gabi, mga light to moderate rains, hindi naman po tuloy-tuloy, pero mag-ingat pa rin po sa posibleng mga pagbaha or landslides doon. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala tayong gale warning, slight to moderate seas or hanggang 2 metro, yung pinakamataas natin ng mga alon kapag mayroong mga thunderstorms. Si Haring Araw po ay sisikat 5:26 ng umaga at lulubog naman ito 20 minutes matapos ang 6:00 ng gabi. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa at magantabay lamang po sa update sa ating mga thunderstorm advisories para sa mga nagnanais na makita talaga itong lunar eclipse mamayang gabi. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa panahon mga kasyargaw. Adunay total lunar eclipse unyang gabi mga kasyargaw ug ang atong unfortunately mga kasyargaw, ang atong panahon unta na makikooperar unya tungod kay adunay mga pag-ulan dala mga kasyargaw sa ITCZ ug adunay sa gawas sa Philippine Area of Responsibility jaoy gikaingon pa mga kasyargaw nga low pressure area nga posible ra nga mawala malusaw sulod sa 24 oras mga kasyargaw. Salamat Benison Estareja sa imong report. Samtang mga kasyargaw, good morning Councilor Albert Bacat ng Almada North, Cotabato. Good morning Sir Albert, good morning maayong buntag, maradyaw na buntag. Good morning Kuya G gikan sa Barangay Libertad, Santa Monica, maradyaw na buntag Romy Rivas Guma Escobedo Jr. Salamat po. Good morning Kuya G, watching from Del Carmen. Pa-shout out sa akong mga baby prinsesa AJ Mantilla o Rona Jane Salvador. Salamat Kuya G, gikan na ka Ma'am Gina Salvador. Good morning, gikan na ka Ma'am Hani Taray, maradyo na buntag po. Good morning Kuya G, maradyo na buntag gikan na ka nga Sir Lalo Lumapa. Salamat po. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siarganon. Kamusta kamo tanan? Salamat gikan na kan Sir Rumel Sitay Nonoy. Salamat Sir. Good morning Kuya G, good morning Siarga, watching from Tawin-Tawin General Luna. Hello sa ako mga silingan. Good morning sa inyong tanan. Gikan na ka Ma'am Adeline Tuzo sa Abedra. Salamat po. Good morning maayong buntag. Samtang mga kasyargaw, ang atong pinakaunang bahin sa mga balita din na sa itong programa, Siargao TV News, bagong travel protocols, gipakanaog sa munisipalidad sa San Benito. Nagpakanaog karon mga kasyargaw og bag-o nga Executive Order number 15 ang munisipalidad sa San Benito. O ang order providing for guidelines on public and mass gathering under municipal GCQ o modified GCQ and other travel protocols in and out the municipality of San Benito, Surigao del Norte. Sumaya pa mga kasyargaw sa Section 1 sa maong executive order ang tanang residente sa San Benito nga mogawas sa maong munisipalidad sulod lang sa Surigao del Norte o probinsya Surigao del Norte og sulod kini sa 7 ka adlaw dili na magkinahanglan pa og magpresentar sa negative results sa antigen og RT-PCR test kung mobalik sa San Benito. Apan ang tanang residente nga mogawa sa munisipalidad sa San Benito mga kasyargaw nga mula pa sa 7 days sulod sa Surigao del Norte, required na ang pagpresentar sa negative test result sa RT-PCR o antigen test. Sa Section 2, ang tanang San Benitoanon nga magawa sa Surigao del Norte magpresentar gayod og negative result sa antigen o RT-PCR test. Samtang sa Section 3 sa maong executive order, ang tanang private o government appor nga musulod sa San Benito gikan sa gawas sa Surigao del Norte nga dili makapakita sa ilang negative test result sa RT-PCR ug antigen test
magpahigayon sa mandatory 14 days compulsory quarantine dito na sa Municipal Isolation Facility. Apan kung makapakita naman kini og antigen test result o ang RT-PCR test result, 7 days na lang ang compulsory o ang antigen test result, 7 days na lang compulsory quarantine ra ang paghimuon. O kung makapakita kini sa RT-PCR test result, dili na magkinahanglan og kwarantina. Mga kasyargaw, mas labaw gyapon ang value sa RT-PCR kontra sa antigen test, mga kasyargaw. Sa Section 4, magkinahanglan ang tanang residente sa San Benito og travel pass kung mugawas o mukadto sa laing lugar, mga kasyargaw. Kay ang ubang lugar sab nagpatuman sa nagkadaiyang health protocols, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa munisipalidad sa San Benito. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, Doms Bangkal ng Davao City, AJ Cali o DJ Cali sa Lume o Sulume. Salamat po gikan na kang Sir Albert Bacat. Salamat po o kang Sir Doms Bangkal o Davao City DJ Cali Sulume. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag, Kuya G, paki-mention palihog si Joke the highlight sa General Luna kung magkita kabi waya ka uli. Salamat Kuya G gikan na kang Warren Valerio o Jok the highlight sa General Luna. Salamat Sir Warren Valerio. Good morning. Good morning Kuya G, pabati sa akong mga igsuon sa Burgos gikan na ka Ma'am Rita Galyos, Sir Pedro, Sir Boyet, shout out gikan na ka Sir Albert. Salamat sir. Good morning Kuya G og sa tanang sa paunon. Stay safe gikan na ka Sir Felix Tekmon Lesondra. Salamat sir. Good morning, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, health protocol standards gipatuman sa munisipalidad o dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Kagahapong adlaw, mga kasyargaw, alas 9 sa buntag ang personahe sa Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Roel Perlas, ilalom sa supervision ni Police Captain Arnold Nacor. May pahigayon sa police visibility o mobile patrolling dito na sa poblasyon area dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa aron na i-implementar ang health protocol standards aron na mapatuman ang executive order nga gipagawa sa probinsya Surigao del Norte ingon nga preventive measure sa pagkuyanap sa COVID-19. Nagpahinumdom si Police Captain Nacor sa katawhan, ilabi na sa mga drivers o mga commuters nga istriktong obserbaran ang health protocols, standards sa new normal pinaagi na sa wearing of face mask o face shield, social distancing kung anaa sa pampubliko nga lugar o pag-obserbar sa 50% capacity sa mga transportation services, ilabi na dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Morning, Siargao TV. Gikan na kang Ma'am Lynn Lopez Dar. Salamat po. Good morning. Makuton latest updates usab karon mga kasyargao sa atong munisipalidad. Samtang sa laing bahin, coastal clean up gipahigayon sa Pacifico. Gipahigayon ng Coastal Cleanup Drive nga mga kasyargao sa Barangay Pacifico, San Isidro. Ang personahe sa San Isidro Municipal Police Station usab ang nangulo ilabi na ni Police Lieutenant Abel Bulawan uban sa San Isidro Kabataang Makadagat Members Surfers Group o kaligkasan volunteer groups ingon nga parte sa barangayanihan program sa atong kapulisan o sa Philippine National Police. Kini ingon nga pagpakusog sa kooperasyon sa kapulisan o sa katawhan. Mga latest updates karon mga kasyargao sa San Isidro. Samtang sa laing bahin, COVID-19 vaccination gipadayon gihapon sa munisipalidad sa Burgos.
Ang buhatan sa mayong panglawas, pinaagi na sa Burgos Rural Health Unit. Nagpadayon sa ilang COVID-19 vaccination kagahapong adlaw dito na sa Burgos Ecotourism Building. Kini nga vaccination sumpay sa mga nahuman na mga natupukan sa first dose sa Sinovac. Niadtong April 13 hantod na sa 18, 2021. Mga wala pa natupukan o mga waya pa natupukan nga mga senior citizens nga nag-edad sa 60 years old pasaka o mga edad 18 years old ngadto na sa 59 years old nga adunay sakit sa high blood, diabetes, hubakon, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay ug utok, stroke, obese, o tuberculosis. Ang tanang katawhan nga naisgot, kinahanglang maproteksyonan batok na sa COVID-19. Sa mga magpa-second dose, kinahanglan nga dalhon lamang ang inyong vaccination card, mga kasyarga. Good morning, Sir Albert Bacat. 5 barangay sa bayan ng Alamada, North Cotabato, binaha. Umabot sa 500 katao lang. Nagsilikas by Councilor Albert Bacat ng Alamada, North Cotabato. Salamat, Sir Albert. Maayong buntag. Ilabi na sa imong info din na. Salamat. Maradyo na buntag. Samtang mga kasyargaw, adunay panawagan nga atong nadawat mga kasyargaw. Kung kinsa man ang nakapunit sa violet na eco bag nga adunay suyod na mga ticket sa Montenegro Shipping Lines og duha ka tseke ng kantidad 10,800 pesos, pakitawag sa cellphone number 0910-9477-862 mga kasyargaw. Akong usbon ang numero 0910-9477-862. Kung kinsa ang nakapuyot mga kasyargaw sa violet na eco bag di na sa Montenegro Shipping Lines dapit o sa Takitanan mga kasyargaw dito na Ilisab sa Surigao City. Kung sin man galing ang nakakabagat, ito lain na panawagan mga kasyargaw. Kung sin man galing ang nakabagat sa pitaka ni Miss Melka Jane Blanco Go na nawaya adton Mayo 20 duig 2021 sa gawas nan bayay ni Mr. Jerian Matuga sa Barangay Sayak del Carmen, Surigao del Norte, palihog sab sa pag-uli kay importante karadyaw ang mga suyod sama sa mga ID cards, ATM cards, driver license, flash drive or USB, kwarta, antag ija, anda mo pahilipay sa makauli mga kasyargaw. Pwede mo contact sa numero 0951-0237519. Sa usbon ako 0951-0237519 mga kasyargaw. Mga na latest updates o mga panawagan karon mga kasyargaw din na sa atong programa. Salamat po, maradyo na buntag mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, Surigao City o unom ka munisipalidad sa Surigao del Norte ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine karong umaabot nga Biyernes, May 28, 2021 hangtod na sa June 4, 2021 ang entero syudad sa Surigao o ang Surigao City, lakip ang munisipalidad sa Claver, Higakit, General Luna, Malimuno, Placer og Sison atol sa gipakanaog karon nga Executive Order number 21-023 o nakalatid sa maong EO mga kasyargaw ang pagbalik sa mga travel restrictions sa katawhang Surigao noon, sulod o gawas sa Surigao del Norte. Limitado na sugod karong Biyernes ang mga movement sa katawhang Surigao noon nga anaa ilalom sa MECQ sama sa work duty na lamang sa mga offices, establishments o industry. Accessing essential goods na lamang o mga importanteng mga transaksyon o gibawalan na ang paggawa sa katawhan nga walay importanteng himuon sa gawas sa panimalay. Ibalik na usab mga kasyargaw ang paggamit sa color-coded quarantine pass sa matag panimalay o walay ihatag nga quarantine pass sa mga senior citizens, minors, buntis, PWDs o adunay mga comorbidities. Lunes o Huwebes, blue ang color sa quarantine pass. Kung Martes o Biyernes, green ang quarantine pass. Pula ang Miyerkules o Sabado. Samtang walay ihatag nga quarantine pass
pagka-Domingo o walay makagawas pagka-Domingo. Dugang pa nga ang tanang residente sa mga munisipalidad sa probinsya nga wala gipailalom sa MECQ mukuha gihapon o magkupot gihapon og color-coded travel pass gikan sa municipal mayors aron na makasulod sa mga lugar nga anaa sa MECQ karon o ipahimutang sa MECQ sama sa Surigao City. Ilabi na kung mangumpra ang usa ka individual gikan na sa nagkalain-laing munisipalidad sa Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw, work pass ang kinahanglan sa katauhan nga ang trabaho walay mahihatag nga ID o walay mga ID. Kung ang imong trabaho nag-issue og company ID, maulang kini ang ipakita basta mga kasyargaw aduna lamang kini aduna lamang kining proof of residency mga kasyargaw nga nagpuyo gayud ka o nagpuyo gayud ka dinhi sa Surigao del Norte. Ipatuman na usab ang liquor ban mga kasyargaw sa pampubliko o pribadong lugar. Striktong ipatuman usab ang mga kasyargaw ang pagsukbot sa face mask o face shield. Bawal na usab mga kasyargaw ang mass gatherings, limited lamang kini, ilabi na di na sa pagsimba 30% lamang mga kasyargaw ang gikinahanglan o ang pagatugutan. Ang mga grocery stores, agri-fishery supplies stores, veterinary supplies, pharmacies o guban pang retail establishments pwede mag-open sulod lamang sa 12 ka oras o kinahanglan mag-close alas 6 pa sa gabi mga kasyargaw. Samtang magsugod sa alas 9 sa gabi karong adlaw nga Biyernes hangtod na sa alas 4 sa kadlawon ang curfew mga kasyargaw sa mga lugar nga ipailalom sa MECQ mga kasyargaw. Ang ipailalom mga kasyargaw, Surigao City, Claver, Higakid, General Luna, Malimuno, Placer og Season. Base na sa gikataho karon mga kasyargaw tungod na sa pagdaghan pagkailap mga kasyargaw o ang surge sa COVID-19 sa maong mga lugar mga kasyargaw. Para na usab, dili na matakdan pa, dili na mukuyana pa sa laing munisipalidad, dili na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Mga latest updates karon sa pagpailalom o ipailalom sa MECQ ang Surigao City og unom pa ka mga munisipalidad. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita, atong pag-asayron karon ang latest updates mga kasyargaw sa COVID-19 sa Surigao del Norte. Ang Surigao del Norte karon mga kasyargaw as of May 24, 2021 sa latest nga COVID-19 updates niini nga gipagawas mga kasyargaw sa Provincial Health Office. Ang Siargao Island karon adunay kinatibuk ang 17 ka active cases na pulo sa General Luna, duha sa Burgos, duha sa Pilar, usa sa Dapa, usa sa San Isidro ug usa sa Socorro. Samtang ang mainland Surigao adunay active cases nga 110, miabot na kini karon sa 197 mga kasyargaw. Sa Season 35, sa Claver 20, sa Malimuno 11, sa Placer 9, sa Taganaan 5, Mainit 5, Higakid 15, Alegria 2, Bakwag 1, San Francisco 2. Samtang ang Surigao City mga kasyargaw miabot na sa 187 ka active cases. Ang Lipata 53 ka buok, 43 sa Washington, 18 sa Luna, San Juan 15, Top 14, Rizal 11, Bonifacio 5, Quezon 1, Cagnog 5, Sabang 4, mga kasyargaw sa Kanjasay 3, sa Mapawa 3, Kanlanipa 2, Ipil 2, Balibayon 1, Mat-i 1, Nunok 1, Serna 1, Tugbungon 1, og sa Trinidad 1, mga kasyargaw.
Kinatibok ang 1,674 na mga kasyargaw ang confirmed cases sa Tibuok, Surigao del Norte. 314 niini ang active cases. Samtang ang mga nakarecover, miabot na sa 1,279. Samtang ang mga nangamatay karon mga kasyargaw, ana-ana sa 103 kabuok mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa COVID-19 sa Surigao del Norte. Good morning po, mayong buntag po kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa, Siargao TV News. Salamat po mga kasyargaw atong ablihan ang atong comment section kay Murag Nihang atong pagkatanaw ng inyong mga comments mga kasyargaw. Salamat po, good morning, mayong buntag mga kasyargaw. Pabati po kay Congressman Prospero Pichay sa Surigao del Sur. Salamat, Sir Albert. Maayong buntag kanimo din na. Good morning, Sir G. God bless. Gikan na kang Sir Randy Archaga Santisa. Sir, good morning. Salamat po sa pagbati, Councilor Albert Bacan. Salamat po. Good morning. Morning, gikan na ka Ma'am Elenita Monteclavo and natin. Salamat po. Good morning, maayong buntag. Marajaw na buntag, mga kasyargaw. Good morning. Salamat po. Good morning, Kuya G. Ingat po. Gikan na kang Ma'am Queenie Batistil Espeon. Salamat, ma'am. Happy viewing sa taga General Luna. Salamat po. Samtang sa laing bahayin sa mga balita karon, Surigao del Norte Medical Society nanawagan sa mga Surigao Norte. Nabantayan karon sa Surigao del Norte Medical Society mga kasyargaw ang pagsakagayod mga kasyargaw sa mga COVID cases sa atong probinsya Surigao del Norte o Caraga Region. Nagpahibalo usab ang ang tanang private hospital sa Surigao City o Caraga Regional Hospitals COVID wards puno na. Lakip usab ang mga non-COVID admissions mga kasyargaw sa maong mga hospitals diri na sa atong probinsya. Maong nanawagan kini karon sa katawhang Surigao non nga tabangan ang mga medical health workers nga wala pay pahuway mga kasyargaw sugod pa sa first surge sa COVID-19 cases sa probinsya Surigao del Norte. Sa simple nga pag-stay at home o pagsunod sa health protocols lang makatabang na kini sa maong mga medical health workers. Kinahanglan ra gayud nga makigtinabangay ang katawhan aron na masumpo ang COVID-19. Salamat sa walay puas na sakripisyo sa mga healthcare workers nato. Maradyaw na buntag, maradyaw na pag-amuma sa mga COVID-19 patients, mga medical healthcare workers nato. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates usab karon sa mga anaa sa medical healthcare workers nato. Hangyo lang nila nga likayan gayod ang pagtapok-tapok o tumanon gayod ang healthcare protocols mga kasyargaw. Standard public health protocols. Good morning po, maayong buntag. Salamat kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest updates usab sa atong segment nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao non dali atong hisgutan karon mahitungod na sa carrying capacity for sustainable tourism atong pagasayron na mga kasyargao karong adlaw. Sipas tumukti uha na atong mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun anak kapot nato na mga kalampusan timaan sa kadaog ng tagtanan. Usa sa mga hagit karon sa atong mga tourism sites sa atong isla sa Siargao mao ang carrying capacity ni ini ilabi na sa mga bisita o mga turista. Aton sa Ocean Month, gihimo karon ang pag-estudyo o ang carrying capacity study sa matag tourism site sa matag munisipalidad nga sakop sa Siargao Island Protected Landscape and Seascape o kun C+, sama sa number of people nga pwede
pwedeng mo bisita. Aduna sab nga mga survey nga mga gipahigayon aron na masayod kung makaya ba sa usa ka tourism site ang kapasidad sa mga turista ilabi na kung mo bisita na kini para na sa dugang mga pamahayag o pagpasabot atong paminawon ang interview kang Mr. Joey L. Gatos sa CarCap Specialist mga kasyarga o ang CarCap Specialist o C Plus Consultant mga kasyarga atong paminawon karon si Mr. Joey L. Gatos. Ako na si Joey Gatus. I'm representing Certeza Information System. No? Nganong naamanta din no, sa Siargao Island, it's because ang C Plus or ang the PAMBI mismo, ang sa DNR po ng management po, they wanted to have a carrying capacity study. So ang Certeza was able to get that bali nga proposal to be implemented here. So maybe mag-ask mo, unsa may meaning anang carrying capacity? What is it for? Okay. So carrying capacity by the name itself, carrying capacity. So unsa may kapasidad lang nga makaya sa usa ka lugar. So in Siargao Island, basically we're working on different LGUs, no, and then they pre-selected mga tourism sites nila to be conducted with that kaning carrying capacity. So for example, if we have kani din sa Del Carmen, so there's the mangrove forest nila, napailang katong Sugbalagon o Punyas Lake, no. So basically we will be conducting study kung unsa man gid ang makaangayon of number of people nga makabisita dito nga dili niya maguba ang lugar. So ano, gitawag po na og limits of acceptable change, LAC, no. So what we were going to get basically ng mga data or information, basically kung let's just say for the dagat, for the reef, we will be conducting kaning mga survey sa mga corals, mga coral reef, no, na nakagasangan. Tanaw na to, kay dili parehas tanan ang mga coral reef. There are reefs nga massive, dagko kay mga coral type, no, so pwede na sila maka-withstand ang mga disturbance nga dagko, no, waves, or even to the worst case na matumban siya sa mga swimmers and snorkelers or even divers. But if let's just say ang katong isa ka area is branching, delicate kaya mga corals, okay, so we will also be inputting that in the formula of doing the carrying capacity. So in general, this is what I would say, the more delicate ang usa ka lugar in terms of its natural resources, no, it could be dagat or sa terrestrial, the more delicate, the lesser number of people ang ato ang i-allow dito in order for that katong lugar will be enjoyed for a longer sustained way, no. So we don't want nga ma-overrun na siya o ganing daghan ka bisita nga madaot na patay ng corals or nga trample na siyang nice kay nga mga vegetation. So that's it basically ang carrying capacity, no. So we will study it properly, and then we will be recommending it to DNR, and then that would be passed on to the mga LGU nga partners on all over C Plus na kuan, para ma-enjoy for a longer time ang ato ang resources din sa Siargao Island. Si Plus tumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan at mga Siargaonon, anak kapot nato na mga kalampusan, timaan sa kadaog na tagtanan. Mga kasyargaw, ang dugang nga pamahayag, dugang nga pagpasabot ni Mr. Joey Gatos mga kasyargaw sa C Plus o ang C Plus Consultant karon mga kasyargaw. Ilabi na ang pagpasabot sa carrying capacity sa usa ka lugar o usa ka tourism sites mga kasyargaw. Syempre, magdepende gyapon na kung ang area sa imong gingon pa tourism sites gamay lang. Syempre gamay rasab ang pwede nga makasulod din na time by time mga kasyargaw. Kay aduna pa may gitawag nato nga environment recovery mga kasyargaw, ilabi na kung matandog kini or adunay mga stress din na sa maong tourism sites mga kasyargaw. Salamat sir sa dugang na pagpahibalo aron na mahibalo usab masayod
kadyod ang atong mga Siargao noon. Salamat po, good morning, maayong buntag. Sir, salamat subs, kanimo din na. Salamat. Mao ko na ang latest nato nga segment, mga ka-Siargao, sa isda sa Siargao TV, ang isdang Siargao noon. Dali atong hiskutan karon. Salamat po, good morning, maayong buntag. Good morning po, congrats naman ako sa ako pamangkin sa na civil nga niya ngayon, Sina Rose Escatron sa Pilaring. Congrats sa imo ug sa imong partner, gikan na ka Ma'am Malia kay Zadumen Antipasado. Salamat po, good morning Ma'am Malia. Salamat po, good morning, maayong buntag. Salamat po kaninyong tanan. Ilabi na kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab kang Gege Himaw. Salamat, good morning, maayong buntag kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga ka-Siargao, dinhi na sa tong programa Siargao TV News. Coast Guard Surigao del Norte estriktong gipatuman ang travel protocols. Ingon nga pagsanong sa Memorandum Order sa atong probinsya Surigao del Norte ng Philippine Coast Guard Station Surigao del Norte uban sa close coordination sa Philippine Ports Authority kon PPA Surigao, dali nga giimpusar ang maong balaod pinaagi na sa pagpahigadyon sa inspeksyon sa mga requirements sa tanang passengers gikan na sa probinsya Dinagat Islands. Gisiguro sa PCG o PPA nga ang tanang pasahero nakakompleto sa ilang mga requirements, ilabi na sa presentasyon sa swab o saliva RT-PCR o antigen negative test results. Adisar kini mo kanaog sa mga sakayang pandagat aron na malikayan usab ang pagkuyanap sa new COVID-19 variant, mga ka-Siargao, nga gikan sa Dinagat Islands. Mga na latest updates karon, mga ka-Siargao, ilabi na sa mga health protocols, travel protocols nga gipatuman sa mga Coast Guard personnels, mga ka-Siargao. Salamat po, good morning, mga ka-Siargao. Samtang ang atong COVID-19 updates sa tibuok rehiyon sa Caraga. Ang tibuok rehiyon sa Caraga, mga ka-Siargao, adunay naitala nga pinakabag-ong new confirmed COVID-19 positive cases nga 135, 89 niini ang naka-recover, upat ang natala nga nangamatay. Sa kinatibukan, 13,063 na ang total cases sa Caraga Region, 2,144 ang anaagi hapon sa isolation, 10,508 mga ka-Siargao ang naka-recover na, samtang 411 na ang naitala nga nangamatay, mga ka-Siargao. Sa Surigao City, 50 ang nadugang sa Barangay Lipata, usa sa Barangay Washington. Samtang sa Surigao del Norte, mga ka-Siargao, walay naitala. Kagahapong adlaw nga release sa DOH-CHD Caraga kon Department of Health, Center for Health Development, Caraga Region, mga ka-Siargao. Mga na latest updates nato karon sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region. Morning po, shout out sa mga kalumunan ko na taga sa Paunon, sa Lansan Benito, Arlan's family. Shout out po gikan na ka Ma'am Cheryl Arlan. Salamat Ma'am Cheryl, good morning, maayong buntag kanimo din na. Og sa tanang nagtan-aw karon, salamat po, maayong buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin, mga ka-Siargao, First Lead Fellowship Program gipartisiparan sa Dinagat Island. Giimbitaran si Governor o Dinagat Islands Governor Kaka Bag-aw sa Ayala Foundation First Leadership and Democracy o kon Lead Fellowship Program. Isip keynote speaker sa ilang programa pinaagi na sa online video conferencing netong 22 sa Mayo tuig 2021 dito na mismo sa Provincial Governor's Office sa Dinagat Islands. Nagtudlo sa 30 kayang leaders nga nag-edad sa 18 hangtod na sa 30 gikan sa nagkalain-lain lugar sa tibuok nasod Pilipinas ang Lead Fellowship nga gipatuman sa Asia Foundation sa pakigtimbayayong sa United States Agency for International Development kung USAID o uban
pang mga organisasyon. Giorganisar sa Ayala Foundation, kauban ang The Asia Foundation, ang Servant Leadership Weekend nga sang sakop sa Lead Fellowship diin ang tumong niini ang matubag matubag sa usa ka punuan nga aspeto sa pagpangulo, ilabi na ang pagtubag sigon pa mga kasyargaw nga kini usa ka mahinungdanon nga lugar aron mahulma ang sunod nga mga henerasyon nga mga gikaingon pa lideres sa nagkadaiyang lugar mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa Dinagat Island. Shout out po gikan na kan DJ ko. Salamat, good morning po. Shout out po kanimo dina. Happy viewing. Salamat po, maayong buntag. Samtang sa laing bahin, onom ka new COVID-19 variant natala sa Dinagat Island. Unom ka confirmed case sa COVID-19 new variant nga B1.351 o ang South African variant ang naitala sa probinsya Dinagat Islands. Ang maong samples gisend sa University of the Philippines, Philippine Genome Center niadtong April 2021. Ang resulta niini mipagawas niadtong May 11, 2021 nga gi-forward sa Department of Health niadtong May 18, 2021. Sumala pa nga ang maong unom ka new variant cases nagpuyo tanan sa San Jose, Dinagat Islands. Duha gikan na sa Barangay Aurelio, duha gikan sa Barangay 40, usa gikan sa Barangay San Juan, usa gikan sa Barangay Santa Cruz. Ang tanang unom ka kaso giswab na niadtong April 13 ngadto na sa 14 human nga makasinati sa COVID-19 symptoms. 5 ang adunay mild symptoms nga na-admit sa Provincial Care and Containment Center sa probinsya Dinagat Islands alang na sa isolation og monitoring. Usa ang adunay moderate symptoms o gi-refer kini sa Dinagat District Hospital alang na sa treatment og management. Sa pagkakaroon mga kasyargaw, naka-recover na kini human ang gipahigayong 10-day isolation og monitoring period dito na sa Provincial Care and Containment Center sa Dinagat Islands. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa probinsya Dinagat Islands. Samtang sa laing bahin, COVID-19 vaccine ayaw gamita sa pagpangampanya. Sumala pa sa Department of the Interior and Local Government. Nagpahinumdum karon ang Department of the Interior and Local Government kon DILG sa mga politiko nga dili gamiton ang bakuna kontra COVID-19 sa pasimple nga pagpangampanya. Ginsister ni DILG Undersecretary o spokesperson Jonathan Malaya nga pondo gikan sa gobyerno ang gipamalit sa mga COVID-19 vaccines og dili kanila. Maong gibawal karon ang pagbutang sa mga pangalan, logo o mga picture sa bisan kinsa nga politiko base na sa General Appropriations Act mga kasyargaw, base na usab na sa pamahayag ni Undersecretary Jonathan Malaya. Salamat po, good morning, maayong buntag mga kasyargaw, good morning sa tanan. Salamat po sa inyong pagsuporta. Samtang sa laing bahin, COVID-19 updates karon sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibuok nasod Pilipinas karon mga kasyargaw adunay kinatibuk ang 1,188,672 ka-confirmed cases mga kasyargaw. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 3,972. Maong ang active cases karon miabot na sa 48,201 mga kasyargaw. Ang naka-recover ana karon sa 1,120,452 samtang ang nangamatay nga naitala 20,019 na mga kasyargaw. Mga kanang latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Mga kanang latest updates karon mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag sa tanang viewers nato karon. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Salamat. Maayong buntag mga kasyargaw. Salamat usab sa mga commenters, reactors nato nga padayon nga nagsuporta ka nato. Salamat po, maayong buntag po kaninyong tanan
mga kasyargaw. Salamat. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dini na sa tong programa, Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga agay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisok kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag. God bless us all. #Siargao TV.